pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Sukasakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Sukasakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Sukasakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng tulong. Nalipag kong si Mary tungod siyang nadungog nga magminyo na si Yusuf. Nagkasabot sila si Sandro ug Lourdes sa gibati sa madre. Busa, misunod si Lourdes sa anak. O dito sa kwarto, mihilak ang madre. Sa unang higayon, miangko na gud nga may pagbati siya sa ulitawang Muslim. Apan pagkaugma, walang damha nga natulong nga noon na si Mary dihang gitubag ni Sandro ang tawag ni Yusuf. Gusto mo lakaw si Mary, pero gipugan siya ni Lourdes. Mitabang si Lourdes aron malig-on si Mary ug makaharong sa maong pagsuway. Nalipay si Yusuf nga nabati ang tingog sa madre. Apan nahibung og nakalitan sa palipay ni Mary, kami niuno na siya. Naputulang panagsulti nila ni Lourdes ug Yusuf. Nahibung gihapon ang ulitawong Muslim. Unya nagpahibaw ang iyang-iyaan nga naghuwat na niya si Jana. Balik sa Pilipinas, nakuha di ay si Rahim sa CCTV cam dito sa Davao. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Sensibel og Yusuf. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Nakuha na siya sa CCTV cam, sir? Ibalik na ko sa sinugdanan na. Niya, unya tanawa kung wa ka ba'y ikatandi nga imong gikaila. Kung imong kaila, nga murag-murag na nga nito na. Ani bunguton? Sir, murag si Rahim ang maong tao. Ang idak ko, no? Ang iyang tinalikdan. Murag yung si Rahim. Korek. Ang bayhon aning tawana, wa maglagyo og si Rahim. Bisan nagkaos siya. Pero may laing butang nga kung ipasusi ni Mayo. May kon unsa gyud lahi tungod kay dunay diferensya kung itandi nato kini tawana og si Rahim. Ako ibalik sa sunugdanan ha, Flas. Tanawag Maya, Flas. Oo. Ako gigitan sir. Gitutukan jud og maayo mong tao. May diferensya, sir? Si Rahim, yun ako nakita, sir.
di magkamatngon nga doon na slilaing. Ang sumay nang nakalahi panalitan, sir. Dili kay pananglitan, Flas. Tungod kay si Rahim, dili kimpang mulakaw. Samtang kining tao nga nakuha sa CCTV cam, kimpang tanawa. Kimpang tuod. Pero pagkimpang sila, aron mo samot ka di mailhan. Dili ba, sir? Bisa ako. Dili ko kimpang. Pero muna ako, ha? Tatawa ko, ha? Mailhan na ba ko nga ako? Nausa mo nilang tanah ko, good. Kimpang na ko, di ba? Sir. Flas. Hello? Yes, Colonel. Ako na nakita. Ako nang ipasumin ang tao nga nakuha sa CCTV cam sa mga hotel. Ako nang ipa-print. Dako nga pagka-print. Ako pang gihuwat ang picture ni Rahim nga akong ipa-print. Yes, sir. Tanan nga ang gulo sa picture ingon man ang barog ni Rahim. Ako kining gitandi sa giprint na ko nga nakuha sa CCTV cam sa mga hotel. Ay, sorry ka, sir. Nagkusong kong able. Doon na ka ba na yung kasustilip ka sa imong cellphone? Ipapilit ka na yung mong gida, Flash. Dara, sir. May abot na. Gawasan ni mga picture, Colonel. Doon na sab ko'y itandi o niya sa widescreen diri sa audio-vision room. Itandi na ko ang nakuha na mong lain-laing video ni Rahim. Huwag itandi na ko sa tao nga nakuha sa CCTV cam sa mga hotel. Okay, Colonel. Ako yung mutawag humanin ng akong trabaho. Thank you, sir. Okay na, sir. Mana? Tanawag tagmaya, Flash. Sa imong tanaw, sir. Sa mga nagkong pictures ni Rahim ug ang nakuha ng CCTV cam sa Davao. Kuha na, Flash. Pero ay labay. Ibusa. Ibasin maggamit pa nato ka na karong pinakadlaw. Yes, sir. Ipuso na ko ni. Sir, kapila na ito ibalik-balik, sir. Bisang ibalik-balik na ito reverse ang mga video ni Rahim o anang tao sa CCTV cam. Atras, abante na ito. Pero ba di ko nakitang parehas bisan kamay lang. Well, ang kinako din noon, mama. Ikaw, sir. Sa'yo mong tanaw. Tago na kong Davao. Ipusan lang na pala yung class. Pero tago kaya basin magamit ihapon na ito ka na karong pinakadlaw. Yes, sir. Hello, Colonel. I'm sorry, sir. Dili gyud ikatandi, sir. Pero wala ko wag tanga ang paglaom nga sumaabot ka mga adlaw. May makuha na gyud kitang ebidensya. Bye, sir. Flash. Sir. Pagkutang kape palihog, katong kape nga hinatag sa terorista. Okay, sir. Ingon saway katapusan, Diyos ko. Kinigipagtas na ako din sa kaliputan. Ingon saway katapusan ang kataas sa tunukong daan nga akong bisupay din sa kaliputan. Pulos mga pagsuway. Pulos sakit sa dugan.
Pasilo ang mangutanan ko. Bisan wa ako ikatungod nga mangutanan nimo. Kanusaman kininimo tapuso, Diyos ko. Kaniadto, wa na ko'y reklamo. Kaniadto kung sakitan man. Apan akong maantos. Akong mapasan bisan o sa pakinikabukat. Bisan paganing magkahulugan kini sa akong kamatayon. Apan karon, isip labing ubos ni mong binuhat o tinubos. Ibate ko na ang kasakit sa kabaw o kahinungkod. Ug mangutana na usab ako. Bisan wa ako ikatungod sa pagpangutana. Nganong nagmuo naman ko. Nganong midot naman ako kining kalas sa pagmati nga angay lang bation niya itong mga pinuhat nga dili saban ako. Nangadlong ko, Diyos ko. Tungod kay Sus, kusog na kaayo ang akong pagpamakak. Dili lang kay sa akong inahan, kundi liha pa yun ni mo nga mo'y akong magbubuhan. Kaniadto, moingon ko ni mo, nga sige ta, Diyos ko, kay madaog og maantos ko pa. Apan karon itaw, Diyos ko, moingon na akong husto na. Tungod kay dili ko na maantos. Dili ko na maagwanta. Naibaw ka nga dako akong bagakon. Kuno akong sakit Apan ay tinuod. Grabe na kayo yung tao nang ibati ko kasakit. Muna na kong mamatay. Is one. He is on whom all depend. He Allah begets not, nor he is begotten, and none is like him. Diyos Allah, makapasaylo ka karak. Supak bagyapon sa balaang Islam, nga ang sama nako may gugma pag-ayo. Sa tagalaing kalibutan sa pagtuo nga mo ang Kristyanismo. Uy, matago ka ni mo, Diyos Allah. Makita ni mo ang tanan, Diyos Allah. Nahibaw ka, Diyos Allah. Nahigugma ko sa usa ka Kristiyano. Usa ka matri. Gimahalong higugma ko pag-ayos si Mary. Hi. Hello, tita. Kumusta ang inyo lakaw ni Jana, Yusuf? Please, sit down, Yusuf. Nalingaw kayo siya, tita? Siya nalingaw, pero ikaw wa. Mao ka naan ako nasabtan sa imuha, Yusuf. Well, kauban ako ganiha ang parents ni Jana ug nagkasulti kami. At last, na-discuss na namo og tarong. Meaning,
seriously na discuss na namo ang bahin kaninyong duha ni Jana. Ug wa gyud sila'y pagsupak nga makasal kamong duha. You hear me? Oo, tita. Nabati ka na ako. Are you happy? Sayon mahalon og higugmaon si Jana. I understand. Wa kay pagbati ni Jana. Kultura ug tradisyon nato kini Yusuf. So, ingnon ko ikaw. Tudloi ang imong kasing-kasing nga mahalon si Jana as your wife, human-on niya sa inyong kasal. Excuse me. Mary. Nasubo ako ni Ali. Pakya siya aron mabungkag ang eroplano kay siya man ang nabungkag. Apan tungod sa ako lig-on og hugot nga pagtuo sa Allah. Nakakita gihapon ako og paagi. Diri sa ako hunahuna. Miingon ako. Kinahanglan doon na gayud mahitabo nga mangagot sa ila kasuko ang mga disbelievers. Mao kadto. Nabungkag nako ang labi sa hotel. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kumusta ka mo, Jamon? Sachi. Oh. Gusto ko matanaw sa kanister. Okay, Bullet. Salamat, bay. Sir, gahapon pang miabot si Rahim silang bahay. Ingon si Bullet. Kung sa advisor, diya pa si Bullet sa cellphone. Abay pala yung flash. Para sir. Bullet. Balay mo og laing location. Kinahanglan nga dili gyud luag-luagan si Rahim. All right, Bullet. Bye. Mapagid abot si mo kunahon na, sir, nga ma-negative si Rahim. Suwayo ginuktok ang nahitabos na mo. Diyang wa mo lang po si Ali kay naunay sa kabungkag sa gibakos niyang buba. Ngayon na yung nga sulba na. Pakya sila mga terorista. Pero unsay nahitabo pagkagabi sa labi sa hotel. Daghan ang mga patay. Karon itandi ang imong giingon nga atong inigative si Rahim. I-quantity na to si Rahim nga less than 0 kay kuwang kita sa mga positibong attributes bahin kang Rahim. Pero di ay tinuod yun nga itong pagduda. Pero sa ako nagikaingon, wa kita'y igong ebidensya tungod sa kamayong laki ni Rahim nga magtakuban. Kisa ba alkansi, Flash? Gusto ka, sir. Gusto ka. Sa ako nagikaingon, wa ko kawadig paglahom. Rahim. Nagkasabot ko. Ug nahibaw sab ko nga lisod ug kuti kay pagtrabaho ani nga kanister. Pero hapit-hapit na kini mahuman. Kon mahuman na kini, ang pagsud na sad-on niya sa mga tubes nga naa ang makahilo ug makamatay nga chemicals. Oh, excuse me, brothers.
Oh, ang amo iyaan kini nga nanawag nga mao sa gipuya ni Yusuf sa California. Oh. Hello. Tita. Nagkasabot na kamo sa mga parents ni Jana? Okay, good. Dili pa final pero uyon sila nga ipakasal nato sila si Yusuf o ang ila nga anak nga si Jana. Good. Good. Thank you, tita. Kumusta si Yusuf? May gugmara na siya ni Jana. Dili siya ang imubalibad. Masuko ko sa iya. Okay, bye. Dili masugot si Yusuf na makasal ni Jana Rahim? No, Jamad. No, Sajid. Kinahanglan makasal si Yusuf ngadto kang Jana. Tungod kay importante og papel si Jana sa kinabuhi unya ni Yusuf. Hello, Hashem. Maghuwat ko sa imo diri sa Mandawi. Diri sa Tapsilog. Dili ka magdugay. Importante kayo. Bye. Allahu Akbar. Bantay kami sa palibot. Na ako meeting din sa Tapsilog. Walaikum salam. My brother Hassan. Lingkod. Dili ko maglangan. Paminaw, Hassan. Bukod sa tutunlan sa ato tumong og tuyo sa kalibutan kini ni Major Sandro Santa Cruz. Kinahanglan imo siya patyon. Usbon ko. Kinahanglan mamatay na si Major Sandro Santa Cruz. Patya siya, Hasam. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Magkari igsuon. Nunti lang kanunay ang uban pa mga sumpay nininglahi na to nga sugilanon nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Culliantes Gomez. Direktor Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Chris Crisostomo. Ug laing dalit kaninyo sa susunod. Production Center. sa mundo